Duy, big fake Scardo man niya as big kuan din ni si tanggol ni tanggol. Tara diri makipagsubay ta sa latagaw. Hello mga amigos. Duka pa kayong naong okay. Ganimik na sa kung ganina ba. Mga 4 hours sa siguro akong tulog. Paita kita kanaging makamata ka ba niya kay saba niya maglisod na nakabalik og tulog. Lain nato mga amigos kanang akong gibutangan og duwaan ng mga itoy mga anak ni Maggie bagay usahay mo lakaw-lakaw mo si Maggie niya kanang magsigilak ang mga itoy ang mangita si Maggie ito dito napabugnaw sa aircon ato tanawan ng mga itoy mga amigos kay naman sa sulod sa tangkal kay para safety sila ba lisod magkaibuhian ng mga itoy kay na yung mga big dogs ba pangpaako nun niya ang tanawan mga amigos. Tangan na electric pan mga amigos. Away. Nagduduwa sila taon. Pa-play na mo diya. Pa-play. Pa-play na mo. Oo. Ang isa ko nag-play. Oo. Ngibitay rin ako mga amigos. Para malingaw. Para isa. Bisa bago begining gawas. Awas tanggol. Tanaw na to. Pag-play na mo na, pag-play. Matagak mo ha. Ay. Matagak mo. Duh, tanggol ay. Si tanggol man eh. Tapos big boy nalingaw wig duwas big boy ay. Si big boy nalingaw duwa. Pag-play na mo bi, pag-play na mo bi. Oh, tawa. Tawa Scardo. Oh, nagpipli na Scardo. Duka na, duka. Tog na, tog. Si Bidoy. Hindi ko na bata na eh. Duy, big fake Scardo man niya as big kuan din ni si tanggol ni tanggol. Dah. Mato sila mga amigos. Ito ilang inahan diri kay nagpapugnaw. Ginahaman sa migda sa bed.